So guys, dito is Hernan Cortez by diri ko dapit sa Laundry ning kananan diri karing diri ang lami diri. Kung tanaw na to ilang pagkaon. Wow. Sir, tagaring 5 sir dito. Alright, kawa na. So unsa man imong giluto bay? Supa ko aning malasugi sir. Malasugi sugba. Oo. So lami ni diri bay. Lami kayo. Lami siguro kay. Unsa may lami diri na pagkaon? Ikaw gisugi. Kayo kay panington juga Thailand siya sir. Lansyaw. Oo. Unsa may naaron? Unsa may luto ron? Apro lang siya ron naglaraw sugba sa kay ako ra usagot di mapas. Oh, di mapas. Oo. Nana di sugba. Ini. Awa pa. Ang luto na unsa may andam na Pwede pwede. na luto ya kare mga 11 pa ni. Meron pa. Unya pa na. O sige lang. Unya na mamukaon ko ni mong kuan be. Larang unsa na Para training na ni kuan, kay mo kuan. Lager di po. So unsa may ngana nimong tindahan? Huwag nga. Kuan sir, idol-dol. Idol-dol. Sama na. Sumari mas idol-dol ko na larang nagada hi. Wala. Wala. Yeah, wala malasugi diri na sugbahon pa. Pero di pa may malasugi himo kag storya larang rin na. Pero pa may nasugba. Diri tas larang alas 11 pa man na imong balbako ay kuan no. Sugba tag larang. So pasensya na itong vlog ron ha. Inato ra kay akong linagan sa ron. Kumakaon kita lami diri. Lami kay higop og sabaw sa buntag kaya ang larang mo. Tapay o na eh. Oo. Pila man ang o? Polo kang tatago. Kung tagpila man na ba? 100 man sir. 100. Ang lawas. 70 sir. Hindi gaya tago. Kung napay o. Naubos yata. Unsa na lang na ano eh. Ara manday ka. Yan sa mga oras abri ay. Ano sir? Alas 3. Stress kadlaw? Oo, kay pangwan pa ko sir, magtago na, kurang usap. Pero dire, kaning abri ba, pwede na mukaon ang mga tao. Alas 7. 7, right. Kuyawan lang tag alas 3 na mo ari. Kurang usap, magtagot. Magtagot pa ka. Ya. Kasagaran nimong lutoon, larang unsa pa man. Gahapon, kanang lubot. Lubs din, asa ti kay lubs. Ya. Kuan, barbacoa. So mga inato lang yan, mga duhara, tulo ka putahe kada adlaw. Oo. So mao ni idol-dol ha. Man ni kung masuroy mo dire. Mais kita. So unsay mo nga nay? Idol Arnel. Mao si Arnel bay, si idol na to. So mga makaon sa tabay. So mana padayon tag suporta sa to mga karinderya na to ba, mga kananda na tong gilagmay ba. Mga power kayo. Dugay na bitaw ko kay kitaan ni nila. So kay bao kung unsay magkaon ni. May gigi-repair ko. Akong labandera. Nakatog ko sa camera niya, gitawgan ko gabi. Kay Juan Guro. Tara kadala. Wala may dito ako tawag. Girlfriend. Why girlfriend? Secret kay. Mabio na sa Facebook. Lagi ning sabaw ni idol-dol. Okay. Hindi plus idol-dol pero tangan na tong sili ba? Push aga tong sili para Idol. para mumata. Pada jote ron. Wala. Sa 3 may balik? Ha? Sa 3.
Dili ni size. Bakasyon dai. Importante karon ng kalagalag. Oh. Kadawat siguro ka sa eleksyon. Wala. May kuandrik, bila nag-eleksyon rin kasi may kadawa sila yan. Yung mga awa, masalista. Ay, Masalista. Nabol sa lain. may lamni ilalarang diri bay o. Laban kayo. Manulista din Kaya usay sa nang balbakuan ay kuan, nagiloy kuan. Bisaya, manok sa sir. Bisaya manok, namangin si atay balon-balunan ron. Oh, tarayo na sila. May batikon, may nasi gilutong lansyaw ron no. Oh, lansyaw balbakuan kana mga ilato ba? Alas 7 ni sa hantod unsa ning orasa ba? Bahog na to. Bahugad palugog. Bala ba oh? Iya mga ganus manoy. So mana shout out yung idol dol ya. Ay lamni kay ang larang kuno mo palabian ani. Alright. Kaon mo ani ning batikon. Mas kay kwarta ni way trabaho. Ikaw tagay-tagay. Bagay. Nangandan ba niyo? Bunog ang tindahan kay utang man. Ito pa, hindi pa naluto. Awa. Kawin ka. So na-plastic kay ang daton. Wala. Itong. Oh, Itong dre. Diba? parang sumba. Agi lang. Ano yun, nagsugpa pa ba eh. Manay lame, manasugi. Ito, may kaso gabi rin. Ano ba? Na, sulit yun dire. Dito din mo, maabot mo Sir Nan Cortez. Dapat lang sa wash and dry laundry at bang deres Mandawi po mo. Mani location dire. Sulit kaya ba eh. Laro kayo kay lakas. Wa ko nagmahay ning kaon Balik dire. lang po. Uy. Thank you so much for watching. Support sa mga local na to na mga kananan, Oh. mga karinderya. Uguban pa, higop sa muglarag panag sa, di ba? Aon balbakuwa, gunsa pa. Pasok kapan ni. So, thank you so much for watching. Bye. Oh. Yan, dito. Higop lang dia. Maraming nun. Mana yung mukhaon may pinatindog yun. Mga idol dol. Ari mo diri paniadto karon kay natay lang siya og sinugbang mga sugig larang. Kung nasa taekwondo, piniritong kitong. Alright! Nabay, kalimti ha si Idol Dol de Hernan Cortez by at Bangas Mandawi Pom, Tapad Wasan Dry. Okay, Support. I love gentle bird.